Patay. Wala katapusan naman dahil no. Hala, ning June naman dahil akong utang ni Dambings. Uy, sus. Kuya, lag maningil to na. Padung na po pa kung bana. Kontra pa kasi kung bana na yung mga utang ko. Sus, nasaon na lang ni Goro. Mars! Patay. Mars! Sao man. Balik. Dambings? Aniya ako kay para maningil ka nimo. Kay bawag dyan ko dam, bro. Dam, wag dyan ko kwarta diri dam ay. Parang na lang sunod. Next week, promise, makabagay na dyan ko ana. Suspila naman ka next week ang naagi. Wala ba, magi katapusan. Kita ra ba ko nimo ha? Nang adto ka sa graduation, lami kay kag dress nga, lami kayo og sandal. Ano na? Ay, wala. Style, bago ning style, rundam. Ako lang yung agwanta, bakong style. Style? Oh, style! Imo kay balo siguro ka maningil kung mauna paluoy ka. Kay baw, dyan ko dam, ay, katapusan. Mabila kung saan din mo katapusan. Oh, bago kay kag sinina, ha? Dili mo ni bago. 1 year naman eh. Ay kung ina nga mo ingon ka nga nangukay ka nga tag 10 pesos, kabalo ko branded na. At 21 Oh. at 21. Branded lagi ni, bro. Di ni bago. 1 year na ni. Ha? Dam, lakaw na lagi. Dam, Maningil na ko. masuko lagi na kung banag na maningil diri. Isog kayo to. Masuko yung bana. Oh, masuko. Aw, magpaugat ko diri kay para mo bayad ka. May naman kay ba yung bana nga unsay karakas nimo? Dam, pay mangnuan man jud ka. Para lang sa imo kon muulit na lang jud kadam. Ayon si pabutang mo kung banag kay masuko lagi tag na maningil. Masuko. Masuko. Oh, sige, ari ko sulod. Maghuwat ko diri. Bahala ka dada moy. Maabot akong banner ron ah. Way mahayag. Ingna na pati ka nga. O paulit na lang ka. Kadi siya kung bayad. Kayo ko bang bayad ron. A few moments later. Dam. Ay, kadugay mas mga bana igipaningot ako diri sa inyo. Ay, ako, dito sa- Dili lagi pi. Ay, may Sa ba mo ni? wala, kalma lang, malas, kalma lang. Oh, kanang, Mo ni mo bana? Mao ni. Sir, kanang na ako diri kay maningil ko. Maningil. Nakautang mo dito bang sulod na ko gahapon from head to toe. My loves. Utang to. Giingnan di ka. Di ko ganahan anang asawa nga hilig og utang. Samot na ay maningil. Basta na ay maningil dire mag-isog-isog isod na kog sako ug ipaano na ko sa pa. Ako na bitong giingnan si Madam bitong papaulion kay kontra kanimo nang naay maningil. Na di ba ko siya uli kay ano siya nga ganahan ko siya isog ko ng bana kay sure jud ko mobile ko na anak apa ni masuko lagi ka malas bro kalma lang malas ay lang ako na lang mahangin nimo pag ikaw lang sila si Madam kay wa mo sa siya kay bawang ang akong bana masuko di ay nga dali ari lang diri my loves ayo lang pa dool kay basin makanaatak si Madam kay babe ka kinaon ni Madam mission bi na permanente. Unsa man? Sir. Okay raman good sir nga kanang sunod na lang gud ng bayad ko. Unsay sunod? Ay, oh sir, sunod adlaw sir, sunod tuig. Pwede ra sir ha? No, thank you Madam. Ingna bitaw tika Diba, dam. tingnan, tika. Salamat ama. Ayaw sig pangutang. Kay hasta ka maningil apilo na kog ihaw. Bye sir, ma. Thank you malis. May kinasad ko kay. Wala mo dyan kayo pambayad. Kibaw na ka. Diin, ang katon kong utang garo ako nagsaba-saba naman kay kibaw ko masuko pa pasalamat kay kita bangan jud ko nimo ba. Tinuod na suko ko. Tino suko ka? Oh. O nga naman. First time po sila kita nakapagpalitan. Giingnan ti ka nga. Di ko ba ganahan lagi magutang-utang ka. Wala sa auto mo na nga. Kung di ba nga graduation once. Tawa lang. Usap sa auto ka. O sige, sold na lang dito. Ay na po sige. Sige, Di lagi ko ganahan magutang-utang ka.